Ania ang kamatuoran. Ang unod iya sa yawa, apan ang espiritu iya sa Dios. Matud pa ni Apostol Pablo, karon ang mga buhat sa unod dayag, nga mao kini, panhapaw, daotang pagpakighilawas, kahugaw, kaulag, pagsimba og Dios-Dios, pagbaton og abilidad sa pagpamarang. Mabasa sa Galasias 5, tudling 19 og 20. Antiguo sombrero paternitam corpus spiritudius, Deus Deus mecam corpus meum, mataramtam crus metamicay. Ina, ang kaugatan. Kana ang kawanuran. San asas. Asa ba din ibate kong patin? Sakit niyo kayo! Sorry, pagkukas sa lupi! Ikaw ang timagdanggan! Sa ba din? May uhipan na ikaw ang timagdanggan! Ang mga kaliwat. Nahigugman na ang mahalog palangga kong anak. Mama Matilde. Tuwa pa sa kaliwat nga gikaligot-gutan o gidamtan sa atong mga kaliwat. Mama Matilde. Usara ka dagong, mukirig siya. Yan sa mga Antonio. Yan sa mga... No! Tapang ito! Mamamanda! Magbayad siya! Ang mga kaliwat. Nagpadayon kinapon. Ay, katapusan nga pagtupon. Ikan pa kanyan ko hanggang karoon ang kaligot-gutay sa inyong kaliwat o among kaliwat. Kinsa ba'y makaputol ini? Kinsa'y makatabang sa itong kahintang. Ang mga kaliwat. Ang mga kaliwat. Lahi nga kinabuhi, lahi nga kalibutan. Usa ka lahing abilidad ug gahom sa kaalam nga iya sa dautan ug dulumtanan sa labawng gamhanan gikan sa labing ubos nga dagang sa panulat ni Fermin Culliantes Gomez, sa direksyon ni John Gomez, music and sound effects Randy Padayaw Susun, recording editor Ariel Mancao, mga tunog ug kasitas Ricky Garing. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Tusok-tusokon ko sa mga gagom ang kasing-kasing. Ipalanlan ako sa mga pakukang upuhipan ang imong puso. Ang mga kaliwat. Samtang ang mga anghel nga mas dako sa gahom ug kusog, wala nagdala og bugal-bugal nga pasangil bato kanila sa atubangan sa Ginoo. Ang inadlaw-adlaw nga pagkaon sa atong kalag nga mabasa sa ikaduhang Pedro 2, tudling 11. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugtok ning atong suginlanon. Alas 11 na lang sa gabi. Dili ka po ko makatug. Mihanga ng ako mga mata. Mabangon ko. Oh! Tao! Nagbarog sa putan. Diin si Aki. Kitrangkahan ako putan. Kinsa ka? Kinsa ka?
Karon, atong ipadayon ang laing sumpay nining sugidlanon. Ang mga kaliwat. Nganong dili ka mo timog? Asuga! Pasigaw ko, asuga! Oh! Mamaman siya? Biyernes karon sa gabi, alas 11 sa gabi. Sunod na ako, Antonio. Mamaman siya? Yung sa di pag-abdi, nagitanggahan ko ang tapusan. Nagsulog siya sa lubos ito. Mamaman siya. Lingi sa imong wa. Isulob ka ng binukad ng daan na biste kolor itom. Lihok, Antonio. Bililon ang tres verne. Karon, nagsulob ka na sa Bistilobos ito. Yaka. Sama sa akong pagyaka, Antonio. Diha sa akong atbang. Bernes karon, Antonio. Tres Viernes. Matag ingon aning oras. Ingon ini ang mahita. Ikaw, ako, gihangyo nako ang nagdilaab na adlaw sa Tres Viernes. Gipangayo nako sa Tres mao ang sunod-sunod, ang sagunson sa Tres Viernes. Karon, mao ang unang Biyernes sa imong pagbansay-bansay. Karon, mao ang una sa mga Tres Viernes. Aron nimo makatunan ang unsay akong nakatunan. Niabot na ang panahon. Makatunan mo kung unsay ani-anak. Niabot na ang panahon nga ipasa nako diha nimo kung unsay niya sa akong mga abilidad. Tungod kay kaliabot ug moabot kayod ang panahon sa panatigi sa dugo ug kaliwat ni Matilde. Patok sa dugo ug kaliwat ning imong ina. Ipatong ang binukad mong tuong nga kamot sa tuong mong tuod. Ingon man ang binukad mong wa nga kamot sa wa mong tuod. Karon, piyunga ang imong mga mata. Unsay imong nakita? Wa ako nakita. Gawa sa kagit-git. Tungod kagipiyong na kung ako mga mata. Openum mihilim benedictum pacum in meum.
imong mga mata. Buka ang imong mata. Gibuka ko na lang ako mga mata. Unsay ka nakita? Ngit-ngit yapon ang palibot. Huwag ko nakita. Ayaw kahadlok. Nimo barog kay nahadlok ka. Salig sa kangit-ngit. Tungod kay nabuhi kining imong inahan sa kangit-ngit. Nabuhi ang atong kaliwat sa kangit-ngit. Unsay nahitabo, Antonio? Unsay nahitabo? Anod ako sa hangin. Naglutaw-lutaw ko sa kangit-ngit sa palibot. Tenom, Berenicaus, Ayaw! Seperang! Ayaw! Ayaw! Unsa ka kadisidido aron ka makaon? Unsa ka kadisidido aron ka makakaon? Ang tut mamatay. Unsa ka kadisididong mamatay? Bisan mamatay pa og makadagan. Unsa ka kadisididong mamatay? Bisan sa way katapusang kamatayon. Unsa ka kadisididong mamatay? Bisan sa way katapusang kamatayon. Unsa ka kadisididong mamatay? Bisan sa way katapusang kamatayon. Mapamektom! Mga pakukang nga mga sungayan, mga pulang mga buyog, mga itom nga mga putyukan, mga mapulang likuan. Lupad-lupad o sayaw kamo, libot ka na ko. Kamong tanan, nang ang imong bata, Antonio. Nang ang imong bata. Sot kamong tanan sa kinhawaan sa kawanan. Namya, Antonio. Namya Ang atong mga Pinoy. Pahuway. Mao kini ang unang Biyernes sa 3 Biyernes. Pabuto nimo ikaduhang Biyernes sa 3 Biyernes. Pahuway, Antonio.
Nagunsa ka, Dominic. Ako, nainanok ako. Unsay imong nakita sa imong paghinay. Ang bako kayong uhipan. Hain siya may lutang. Bantang sa akong hunahuna. Sintro sa akong hunahuna. Nigimok ang iyang mga kuyamoy. Gusto siyang mabarog. Nag-amag ganiyang kapuahon. Mikamang og hinay. Paingon siya sa sud sa akong o. Musud siya sa akong utok. Unsay imong nakita. Ikan, layo-layo. May nakita ko sa layo kayo. Nagkamang nga nagpaduol sa sentro sa akong una-una. Usa, katanga, misinaw sa iyang kaitom. Miatubang siya sa sentro sa akong una-una. Migimok ang balibuon niyang mga gusto siyang musod sa akong mihinay na siya kamang musod na siya sa akong Naminaw ka ba ka na ako, Dominic? Naminaw ko. Adun ako'y pagayam-yam. Samtang magyam-yam ko. Anam-anamon ninyo og hukas ang imong gisod. Ang tanan imong hukas. Kaso ng tanan. Entommentigosum. Metum corpus peritum. Metum corpus peritum. Mecum corpus meum. Corpus meum. Sancti sanctum mitam. Sancti sanctum mitam. Ako'y sabot. Naibaw ko. Nakakita ko. Sikapa ang akong dukan. Wanay sa lipod, bisan gamay ang akong lawas. Haki ang tibuo kong kalawasan. Ihalat na to kining buhata kaniya nga mao'y prinsipe sa kahangina. Buka na ang imong mga mata. Karon, unsay imong nakita? Mga dagkong uhipan o mga dagkong mga tanga. Malipayon silang mikamang sa tibuok ug hubo mong lawas. Bisa mo takatahon. Samtang maglipay kitang tuwadyo ninyo. Pasagdi nga magkamang-kamang ang mga uhipan o mga tanga sa duhan na itong kalaban. Sudanan ako ang buhato na itong kalipay. Ang imong dila nga midua-dua sa akong dila. Na imong dakop uhipan. May manggawas nga mga uhipan ug mga tanga gikan sa sud sa akong kinawaan agi sa tanang mga lungag sa akong lawas. Pasag disap nga sila musudya sa tanang mga lungag sa imong kalawas. Kamatulog ko. Ang mga uhipan o mga tanga nga migawas sa imong daunggan. Bisuod sa akong daunggan. Ang mga tanga o mga uhipan nga migawas sa imong ilong. Bisuod sa akong ilong. Ang mga uhipan o mga tanga nga migawas gikan sa imong baba. Bigpalhin og suod sa akong baba. Timaan ka na sa atong panahiusa. Kung unsa ang ni anak ko, maimusa. Dili na magdugay. Maghimaya ka na. Tumikay hapit na. Bayanan ko na ikaw sa kong abilidad sa parang Osteopactor.
mas pahinan ko pa ikaw kaysa akong anak. Ikaw may akong hatagan sa akong abilidad. O dili si Loretta. Dili si Loretta. Dili lang kay si Antonio ang gibahinan sa abilidad ni Amanda. Lakip sabdi ay si Dominic. Itugyanan sab sa abilidad ni Matilde og dili si Loretta. Unsay mahitabo ni Loretta? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa pa mga sumpay ning sugilanon ang mga kaliwat. Dalit ka nato sa RMN Drama.